tungod sa economic progress sa parte sa Galilee diya dapat sa Capernaum because of the fishing industry na nagalibutang diya si Matthew as tax collector. Boom na ang mga kalungsuran dapat sa baybayon sa lanaw sa Galilea, sama sa Corazin, sama sa Betsaida. Betsaida diya gikan na Pedro ug Andres. Niya diha sa mga pagprogreso nga ang mga tao wala mo sa bisag kini abunda kini sa presensya ni Kristo kay ang base kanang headquarter ni Jesus na naman diha sa Capernaum, ang base sa iyang pagsugod sa ministry gikan siya dito sa kanang Nazareth. Unya kanunay kay yatuan ni Jesus kini mga lugar abi na sa Capernaum maghimo siya mga milagro, pag-ayos mga sakiton sa buhat sa kaluwasan. Kanunay diha si Jesus, susuro diha mga balangay o mga kalungsuran sumala sa gisulti sa mga ebangelista. Ugali ipasuroy pa niya ang iyang mga tinunan, the 72 disciples and the 12 apostles niya ng mga lugar pagsangyaw na hapit na maghari ang Dios apan wala gihapon maginulsol kining mga tawhana. Abunda sila sa grasya, sa pagboom sa fish industry sa Galilee, sa Lake Galilee. Apan mo may nakita na Ginoo sila mo ila sa Jesus nga mo ang Ginoo. Usa tiya kita si Jesus sa ato na malikas kanang ingon dinhi nga gisaway gisaway ni Jesus ang mga lungsod din himuan niya ang kalaghanan sa iyang mga milagro. Dito gisulti niya compared to kanabang Sidon, Tiro, the western part of the Israel, Northern Kingdom, at tubang sa dagat sa Mediterraneo, nga muna ang pagan territories, nga hindi kay tuon sa mga Hudyo, tuon kay mga pagano man siya, ingon siya, kung gihimo pa kini milagro dito sa Tiro, Sidon, nagbaso noon ang mga tao, pero kamo wagi pagbasol, way paghinulsol, way pag-remorse sa inyong mga sala, walay pagbago in a word. So muna ang giingon ni Jesus, na matiyata nga, kamo rin siya sumalikas. Sama sa iyang at pagkatubang sa mga Pariseo, woe to you, Pharisees, alaot po mga Pariseo, iyang isaway. Na makasabot ko ni Ali kung kanang usahay malikas sa atong ginikanan, tungkol kay this not out of anger and resentment nga sila nagsulti o kahit ang mga pulong kundi tungkol sa gugma sa usakinahan ngadto sa anak muna usahay mo gamit o mga harsh words aron makonsensya kita aron pag-o makuhita ka kasing-kasing aron madala ngadto sa paghinulsol pagkaamgo sa atong mga buhat aron kita mabag-o. Muna si Jesus isip kanang ipaila nga siya anak sa Dios, siya ang pinadayag matud pa ni San Pablo sa Colosas, si Jesus, si Kristo ang larawan sa dili makita nga Dios. Christ is the visible, the image of the invisible God. So ipakita niya unsa nako ang gugma sa Ginoo sa katawhan mo bitaw nag-abot siya, ani siya aron dunay kabaguhan sa tao. Apan wa may gihapon nagbagay ulo usa gamit siya mga pulong hait-hait nga kumasama ang kasing-kasing sa tao aron lamang nga mabago. Pero unsa ba bisag unsa ba ang sulti sa Ginoo maayo ba o kanang harsh words dili makapatandog sa tao kun ang kasing-kasing sa tao tig-ana. We have been callous to our sins. Muna dito na madutlan kung sa may isulti, tungkol kay baga na ang sala nga atong gibuhat, hindi nga tanaan na sala, hindi nga matandog pa. Usa, muna may tabo sa mga lungsod o mga lugar na dunay economic progress. At one time, I was appointed by the mayor in the lungsod sa parokya ka din doon nasahin nga to be the kanang sa tourism president o daghang ko'y mga sakop sa klase na mga pastor na mga kanang mga importante nga mga tao sa parokya lungsod. So under me was the mayor
apil siya sa committee kay nahimo man kung kanang tourism nga kanang sa municipal tourism president. Kunya sa dihang nabalhin na ko dito sa usa ka parokya, taking ni the background usa himuon ko nga kabahin sa tourism. Ingon na ang superior nga kanang makompromise nimo, mudawat ka na, you are not supposed to accept anything nga mga kanabang appointment from the civil government kay you are religious. So di mo tugot nga mapil ka niya nga kalihukan, makatabang mga kasalanan pamaagi, pero di ko gusto nga diha kay nga naman with the boom of the lungsod, the town, na diha ang prostitution, na diha ang drugs. So unsa may mahimo nimo diha? Maapil ka sa sistema. Musa nagbalibad ko. Kay okay ra din sa lungsod nga nahimo kong tourism president sa munisipyo tungod kay kanang bang arang-arang mga tao dito kay madapag pari. Ito pa magpari sa usang ubang lugar nga hindi na mo tuog pari. So importante ang kwarta para kanila muna nga kanang usawa na akong pagsangyaw o may tungod niya na sa kapaguhan kung ako mismo part niya na nga sistema mo sa magali mula nga doon ay rason ang Ginoo nga sa kadaghan sa panalangin nga ihatag ng matawhana kanato usab sa kadaghan sa mga panalangin nga ato nadawat tag-usa kanato apan mo mata makaamgo nga kita kuwang atubangan sa Ginoo ano man na siguro na lumusta sa mga kanang properties o salapi nga ato dawat ang tumat sa grasya nga ato dawat makapalumos kanato matud pa sa usa ka kanabang spiritual writer nga pang-uwan usa grasya ang ulan grasya sa mga tao pero kung bunok ang ulan diha nga lugar mahadagmit nga mobaha mamatay ang mga tanom mamatay mga tao kay wala man siya makpaambit sa uban diha naman pundo ang ulan kung ato sipon ang ulan usa ka grasya. So ang grasya ang pundo kanimo diha ka madaot sa imong kinabuhi. Muna ang grasya kaya ipaambit sa uban. Muna ang ulan dili utang pundo sa usa ka lugar kay makapatay og tao kini siya. Grasya apan nahimong disgrasya. So muna nga ang presensya sa Ginoo ni mga lugar sa Capernaum, Corazin, Bethsaida mahimo unta nga mulambo sa mga espirituhanong kinabuhi dungan sa paglambo sa ekonomiya dunay kalambuan ang pagtuo kaya usahay kung mulambo sa lugar ang atong kanang pagtuo dunay moral decadence ubos na dili pa mo patas ang economic progress o atong spiritual upliftment mo hagit kanato malandungan nato daghang tay grasya na dawat na ang Ginoo nagkuwan kanato pero hain ang Ginoo kung sa panahon na siya magtawag ka nato diya sa pag-alagad.